Karong panahon sa holiday season, dili gyapon kakompyansahan ang mga transaksyon online sanglit daghan ang mga scam. Sa record sa Regional Anti-Cybercrime Unit 11, lakip sa mga nadawat nilang reklamo karong Disyembre, may kalabutan sa mga raffle draw o credit cards. Ano ang detalye ni Claudette Loreto? Nagsilbing aleksyon sa usa ka empleyadong si Alias Maria ang pagkabiktima niya sa usa ka scam kung diin 5,000 pesos ang nakuha sa mangingilada gikan sa iyang credit card. Pagsaysay sa biktima, adunay mitawag kaniya nga nagpailang trabahante sa usa ka bangko. Gisaaran siyang makadawat og laptop ubos sa bagong programa sa bangko nga nagtumong sumala pa nga makatabang sa mga estudyante nga ipailom sa blended learning. Busa gilayon niyang gihatag ang gipangayong confidential information. Wala sab siya nagduda sanglit hawod mangistorya ang iyang katransaksyon. Apan sa pagbisita niya sa bangko, dito niya nasayran nga nabiktima na siya sa usa ka scam. Dagan po siya na, dagan po kag ma-learn niya. Basahon jud to nimo jud ang sa imong credit card na ang information nimo dili jud nimo ihatag kay kung part to sila sa bangko, kabalo sila sa imuhang information jud mo put akong naano. Ang mga samang insidente ang padayong ginabantayan sa Regional Anti-Cybercrime Unit kun Rako 11 hilabi na karong Christmas season kun di ina daghang pagpangilad ang mahitabo. Sa datos sa buhatan, moabot na sa 7 ang nagreklamo kalabot sa online scam ning bulan sa Disyembre. Ang mga reklamong ilang madawat adunay kalabutan sa mga raffle draw o credit cards sa mga nahitabo kang Maria. Busa hugot nga pahinumdom sa mga otoridad nga dili gilayon ihatag ang sensitive information sama sa credit card details, usernames ug passwords aron nga dili mabiktima sa scam. Yung also warn the consumer na website po na with limited or no information about privacy and their terms and condition of use with no contact details as such as physical address and telephone are probably a fraud, ma'am. Holiday season po ngayon, sa mga consumer wag masyadong too greedy sa mga pera po. Hinoon aminado ang Rako 11 nga nalisdan sila sa pagsikop sa mga nagpalayo sa moong mga online scam. Mahirap pa natin ma-i-trace bakit po. Kasi karamihan po ngayon is yung sa SIM and yung social media natin is not regulated po. Okay. So kailangan po sana maipasa ng Congress na dapat yung SIM natin, yung SIM card number natin at saka yung social media natin is mare-registered po para wala iwas scam na po tayo. Luyo niini nagpadayon ng ilang mga lakang aron nga maedukar ang publiko sa paglikay sa online scams sama na lang sa pagpakatag sa ilang anti-scam online campaign materials. Mamahimo sab silang makontakt sa 0998-598-8108 o di kaha sa ilang email nga pnpacg.emfu@gmail.com o sa Facebook page nga Rako 11. Claudette Loreto para sa Bayan.